karuna po ni kado day. Lajo po ni bata gani. Lagi bugto dan gibangan. Pero may sakay ko. Dagi pakyaw lang ligo dagat. Dili mo kay gibali na. Bali na. Good morning. Sikad na po taron kay Sabado naman. Pero balahi tarong sikad. Ato taron og dagat. Tukos ride ni kay na birthday. Ato taron mo sikad. Ligo ride unsa pakal sa pod. Ako ba nung mga kauban tuwaron sila og man-made. Ako palahi ko. Ari ko sa naikaon. So baklayon rin itong ruta rong adlaw. Artagi og Albor. Hindi pasta og Pag-asa. Then ambog tukad balik sa Kambanak. Ambog na taog kuan para laya sa baklayon. Laya nga dagat may maligo ron. Mao na ang Pag-asa Tower ro kana. So di na ko mapit na karon kay katagan ako dungan na nanak ko yung mga vlog na tanawa raman. Mudlay sa dani kay mas nuibi na o pa man sila makagikan dito sa padungog dagat na tawag baklayon ibabaw. So humana na ipambog tawag Kambanak then diretso na tawag laya. Ini may mga ligo dagata. The girl. Happy 25 birthday friend. 24 pa oy. Oh, 24 na. Babe. Happy birthday, babe. Paborito ng tikod ah. Sarah all. Samsam. Sige, sakyan yung padongan eh. Jeep, ta ulit na. Ulit na ba? Mana magligo o nabasa naman ka? Ulit na ta. Ulit na kayo nabasa, naguga. Magunsa pa man ka na day. Magduwa ka? Ago, lami ada mo na. Mo, maligo sa ta. Hila lagi ng pinilawan ha. No. Oy, lan-lan. Lagi bugto dan gibangan. Okay. Salamat sa tanan Lord, mga grasya, mga panalangin na imong gibubo kami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bali na. Bali na. Ito muna. Ay, toy. Utoy. Norot na ting. Sama buntoy di ay. Murot man ako? Ay. Wait lang, bebe. Ano kami po dito ng panit? Ano saan na ba tayo? Nakakatawa. Tuloy na. Tawa naman na. Dahil, tuloy. Mubahog po. Mayra. Gambay lagi pero ika-pito naman ang dugang. Yawas. Kasi sulti mga tiapel. I want kaon cake. Eat mo na rice, babe. Ano mo? Ini sikat na. Sikat kaon. Kita merasakan gani ba? Ice cream na puta. Tapi lagi tu dah market be. Keren yuk. Kamera. Oh kana usara ka. Oke, thank you. Ano pa? Ipahid. Kampat dan. Keren na pod. That's. Keren na pod. Ya, oi. Magkapazas. Kaon bubuane. My name is Lala. Buangay kuane. Ay, ano sa tagong na.
Lakers. Shout out, Aris Bindado. Menang Bakals, menang Kaligog Dagat. Paulin ako. Ako Rosora gabay kini uli. Payahan pajugo age ni Maklayon. Aku aja mau nakainom pajud gamay. Busog. Bukat sa mo isikad. Nah, jadi usaha kayak motor. Yaw. Ada matag sweeper. Dili na naman payahan. Ani ra man ko agi ane. Lagbas ni og pwede tanday ko rilya ko ambugan eh. Di ko muna sa payahan. Kay murag hangak jud. Lahi jang mo paminaw sa ang kuan kay kinom tagamay aja busog ka jo. Ani ra man ta agi ning kuan sa ako ibut sa bariyon sa Baklayon. Basta lagbas ni og Korea. Ito karuna po ni kadto day. Pero dili jud nga nitong payahan. Oh sakit lagi niya mong kilid. Problema po niya kay dag-om. Sikap na daguan. Lajo po mo ni patag na. Atay ni biya. May sakay ko. Dagi pakyaw na Likog Dagat. Di na po masudong baik ito. Ano silong sa miyare. Kinakusugaguan. Nay balik jang pag ito yung San Juan Binaventura Baklayon. Ay, 15 ang pagro. Pag 15. Ay, ilam kayo. Nah, inahan no. 15 days pa na eh. Pwede ko ba napanak mo? So ani ra no ng vlog kay perguana ni chance usa kay murag kusugaguan sa napuyangin. So salamat sa pagtanaw o kita kits mohon.